karon mga bay mag-unbox ta og lights. Mini driving ato mga bay, parehaan nga mini driving mga bay. Pero kanang mini driving mga bay, mga ano na siya. Kanang walay balas ba, lokal lang. So napundir na siya mga bay. So nag-order ko og lahi. Apil na ang switch ani mga bay. So atong abrihan. So dira mga bay. Atong 1111 ako ni sa na-order mga bay. So yung brand ani is Firefly. So nindot nig brand nga mini driving light. Dara mga bay, din atong switch muna yung brand Domino. Atoran niya na bre kay ito pa nang videohan. Kay mapriso ta. Muna itong mini driving light mga bay. So Firefly ang brand lead. Nindot gid siya og box mga bay. So di ta makaingog piki ni. Nindot yan ni mga bay is magnet. Magnet day yang dinhi mga bay no, magnet. Oh, magnet din siya. Yeah. So, muna yung mini driving light. Version, muna yung capacity mga bay, or load sa mini driving light. O, muna yung balas, 2 ka buok. Kada lights mga bay, isa-isa sa balas. Daray hang, dako gini siya mga bay. Lahir lagi sa itong local din nga, dan siya na sa fan sa likod. Makita nyo ang fan sa likod mga bayo. Nasa fan. Yung isa. Nagya po yung fan ang likod mga bayo. So it is na muna yung mga pakapin nga bolt. Then yung bracket. So yung bracket mga bayo. Nindot siya yung bracket. Mapataban. So nindot. So thank you seller sa legit na Firefly mini driving light. Siyang i-install niya mga bay. So kita kits atong tirahon eh. Ang atuang switch mo ni 3-way ni siya mga bay. So mo ni ang Domino 3-way mga bay nga switch. So 3-way. So masudlan siguro gyapon ng tubig mga bay. Dire taod plastar. So kita-kit sa pagtaod mga bay. Mga bay sa delete na to siya itaod. So ato sa i-testing. Testing sa nato siya kung mugana ba ang suga kay basig pagtaod ato di mugana mga bay. Ulawan kita ba. So karang mga bay, naglibog ni wala kapasiga. So kani mo ni ang negative yellow. Mo ni ang yellow nga siga mga bay. Yellow nga siga. Pag sa puti ka mga bay, ibalhin pa mo ni negative. Puti, nalibog na may mga bay kung ano pag-install doon. So gana ang lights mga bay, ang duha gana. Ilisura doon ba? Madala rin ito. Sige, diskarte po tao nito. Dito ka sa switch na eh. Okay na itong? Okay na itong. So muna yung kurma mga bay sa pagtaod. Para diri sa ubos na to gitaod. Kaya na naman siya naka-install daan rin ang mga bangag. So muna yung plastada. So ang wire itong di iko gamay. So na madaot. Masaka dire. So naray ang balas mga bay. So di kita ito tag-diskarte niya ang balas nga matago di sa ilalom. Para di siya makita mga bay. Yan pikas. Kaya pod, pikas, bracket at bangyan sa duwa. So kapit na mahuman mga bay. So ito na ipakita niya pag tao dito din sa mga wire gikan sa nara ang relay mga bayo. Relay. Tawag basta relay. Ada yang relay. So ato paning usbo ng linya sa relay. Kaya basi musiga pa ang haya ni. So haya ni puti man ito testingan og siga mga bay kung musalir pa na. So tiwason sa pagtaod mga bay. So karon mga bay mo nang na taod. So mo ni ang gikan sa 3-way nga switch. So mo ni ang connection sa 3-way kaning tulo mga bay, black, brown, blue. So ang kaning black diri nimo ibutang sa mini driving nga yellow. Kaning sa yellow niya, then ang kaning brown diri dayon sa red. Then ang kaning dayong black mga bay ay blue nga nabilin. Diri nimo siya i-connect sa positive nga battery. Then ang kaning sa mini driving light mo ni ang negative wire.
So, kuha na ninyo na mga bay. So, kamo na bahala na. Basta kaya ako, grabe na akong tanaw sa tutorial ni sa YouTube para lang makuha na ko ni. Dayan muna ang 3-way switch. So, shoutout kay Janjan mga bay. So, siya ang naghawid. So, ito testing. Testing na to. Sige dyan. Pasiga ang yelo. So, muna ang yelo niya mga bay. So, muna yung isa yelo sa dyan. So, muna yung siga. So, ayan guys siya. Then, yung high. Muna mga bay. High. So, ang kaning sa pikas mga bay, amo lang ni siyang amo lang ni siya idikit yapon diri. Kay parehas naman na siya. So, isa pa mong ipatestingan og siga. So, salamat sa tutorial lang nakita. And salamat kay Janjan mga bay nga siya naghawid. So, primero na testing mga bay, wagi ni siga kabuang na balim day. So, ato na yung tiwason mga bay, din ako ipakita ang buong plaster ani. So, pag plastada dito din. Napa ko i-relay nga taod. So, ako pa nang itesting ako relay. Diskartehan pa na ako na akong relay ron kung asa ginamo. Ugana pa ba na akong relay. Karon mga bay namin na diskubrihan. So, katong daan ako, akong gikunik diri kapil. Parehara man sa color ang nausab lang niya ang puti lang. So, diri sa pula na og gibutang. Kay pasiga. Hay dyan. Uy, ano ni siga dyan? Ulawan man ta, ara. So, nisiga ang tulo ka mini driving light mga bay. Isa, duha, tulo. So, yung siga mga bay manawa. Muna yung siga, siya high. Ang high dyan. Ipita na dyan. Ara. So, ang high nara mga bay ang high. So, muna yung high. So, tulo na kami ni driving light niya. Kani siya mga bay, natakdan. Di kusog siya ni. Parehas sa kakusugan ni. Nga naka-attach siya og nay balas mga bay. So, kani gining balas ang makapakusog niya. Yan yung fan. Ay, siya iyop dyan ha. Yung fan mga bay, gagana siya. Iyop gaya dyan. Ay, siya dyan ha. Siya isiga dyan. Kakusang gutangan ng flashlight. So, tanawa ang fan. Sige dyan, ipasiga. Oh, automatic ang fan muli yung palong. Oh. So, gana automatic ang fan mga bay. So, waterproof daw ni. Ang kanilang isa, wala lang ni fan. So, ambot, lahutay ba ka ni. So, kanala mga bay. So, amos ang tiwason og rewire. Kay paagi sa nako siya og relay mga bay. Para di basta-basta siya madahot. So, karon mga bay, human na to ang trabaho. So, muna ni ang plastada. So, ang mga balas ng mga bay, giputos na to og electrical, silopin, electrical. Silopin, electrical ang atong relay. So, natay relay mga bay. Yung katong daan na to, gipasiga na to atong daan mga bay. So, medyo ink lang siya, kaya wala sa fan. Pero, amot mo survive siguro ni kay leadman. So, muna ang duha, wala pa ta sa kawan sa adjust ani og sa gabi. So, matestingan to ni sa gabi mga bay. So, dara ang switch na to dire, nakabutang. So, i-on na to atong switch. So, nara. Muna yang low mga bay. Yang isa, malihog-luhag ang isa oh. Malihog-luhag ang isa. So, kung steady siya, muna iyahang siga, i-high na to. Muna iyang high. Adlawan pa na siya mga bay ha. Adlawan kay karon no. Hayag karon panahon na. So, nyang gabi, matestingan na to kung unsagid ka kusog ning suga oh. So, muna iyang high, low. So, nyang gabi mga bay, ato ning testingan o gatong i-review kung nindot ba siya. So, nakaplastada na mga wire. Diri sa to ang toolbox, magbutang patag fuse diri. Wala pa tay fuse diri mga bay, palitan pa nato fuse karon. Na sa fuse pa aning isa to sa serbato na to na fuse. Butangan nga nato fuse ning sa serbato to nga relay. So, magbutang patag fuse diri para dili madamage sa to ang kan mga bay. Kay para fuse ra ang iyang buton. Pag intis magka sunog-sunog mga bay. Muna tong siga sa tong stock nga suga mga bay. So, hinay ra gid na siya, high low. So, hinay kay siya. So, ato ang low beam sa atong mini driving light. High, so ang high taas kay siya mga bay. Taas kay siya, then ang low ubos gid ang low mga bay. Kasi ato suga oh, di ba? So, layo ra kay siya. So, inaana ka tinaw mga bay atong mini driving light. So, ato ning testihan karon sa highway. Moadto ta sa highway karon, natad diri sa lugar nga wala gyud mga suga ang palibot. So, ato makumpara mga bay karon dito sa highway mga bay.
karon mga bay na nato sa highway. So ang highway mga bay na mga solar lights. So i-try na to iyon ato ang mini driving light low ta. So muna yang low. So muna yang low mga bay. Kita ninyo. So grabe sa kahayag. Nya i-high na to. Yan, muna yang high mga bay. Yan. So ang high, ano lang, mas the best ang yellow. Mas the best ang yellow mga bay kayo. Kita kayo mo ang dalan. Tibok isa ka highway mo makita mga bay. Sa imuhang kuha sa mini driving light. Ay naram mo siya sa kilid na to gibutang mga bay. Makita ninyo nasa kilid siya na to gibutang. So kita. Ako lang siyang gipa-ubos. Para nga dili kay siya sagabal sa mga kasugat na to mga bay. Pero ang atong switch ani na i-off. So pwede rin nato siya i-off mga bay. So kung dili kay sa need na to gamiton, pwede rin nato siya i-off para dili kay ta maka kuan sa uban sakyanan. Loy po ang ubang sakyanan mga bay. Pero kaniya ko ubos ra gid na siya. Ako ra gid na sang giubos mga bay, wa na ginawa na sa gihangad. Ay lisod na kayo kung ihangad nimo na. So ang brand ani is Firefly. Binakog sa suga ra ni siya. Sa mga suga ra sa balay mga bay ang Firefly. So naaday gyapon ang mini driving light, naghimo gyapon sila. Naay duha ka balas. Kita naman nyo sa video na to, di ba? So nasa duha ka balas. So ato ni siyang ispasiga karon padulong og Valencia. Nay fan ni siya mga bay, nay fan ang likod ani. So padulong Valencia na to siyang gamiton. Kung unsa siya kada best nga suga. So kita ginato nga tibuok dalan gyud. Tibuok isa ka linya gyud kuha na to. So muratag sa service og move mga bay. Murag sa service gyud. So bisag i-off na ako kung visor, naka dark visor ko, klaro yung kayong dalan mga bay. Grabe gyud, purya buyag gyud. Firefly lang sa kalam. So kita na natong dalan ani. So padlong tag Valencia. Bano-bane lang mo ninyo. Let's go man. Hapit na tama late. Birams. Power kay sa mga bay. Power katong suga, nakabalos sa yung karugayan mga bay kay daghang kay gabutang ani mga suga, pero grabe po sila makabutang mga bay, pahangad po lang maayo. Pero at least niya padungo lang. To serbato mga bay nang nawa. Tungod siguro sa tong mini driving light. Nakusog kaayo og siga. Porya buyag. So di ato mabalaan ni mga bay kung kalas ba kinig battery mga bay. Kay battery driver rabi na ako ni. Konserbato di na kay mo tingog. Oh. Halaka. Ana day. Hala. Ko ana konserbato mga bay. Ay hinay. Inakadaog ang konserbato mga bay. Tungod sa kusog siguro kani mo kaog battery mga bay kaning mini driving light. Pero naman siya balas. Pero murag ang problema niya ni mga bay yang relay. Yahang relay ba? Di kay function yang relay. Uy, oh my god. Oh, actually na good.
Grabe gid mga bay. Padaplin gid tanan sila mga bay, malabyan na to. Kaya nagtuo sila nga service ang nagsunod sa ilaha. Pero motor di ay. Ay di lang ko sure ni mga bay kung atong baterya ni mula hutay ba. Di lang ko sure. O piya mani popcorn. Duhaon siguro natong relay ani mga bay ba. So i-try siguro na ako duha ang relay ani mga bay kung para minus so kuha siguro nig battery.